Sa kabuntagon, mapasalamaton kita, kagitagaan kitag mayong panglawas, na makamata kitag baskog, karong adlawa. Karon guys, nakiskis ang amahan sa iyang palanggang anak, kinaman siya baby girl man ang palangga kayo niya ni. Thank you Lord God sa mayong panglawas, sa good health niya among nadawat matag adlaw, sa kinabuhi, sa maayong timpo sa kalangitan, sa mga punuan, sa mga kahoy nga gwapo kayo tanawon, sa mga bulak, sa mga kahayupan. Relate ba mo guys nga magpasalamat mo tagabuntag, magkita nagmata nga malinawan ang atong mga pangunahuna ug malipayon matag adlaw na naatay kusgan ug maayong kusog para sa atubang sa mga pagsulay. Karong buntaga guys, piting daghana gid sa hugason kay wala gid mi nang hugas gabi. Kay largo na gid mi nga tulog kay pangkapuy mi sa trabaho labi na ako nga naay gamayng bata. Nagsampaw ra kog isa ka itlog guys para kay Liliana para iyang ipamahaw. Ug si Papa Ido na mahog siyag manok. Naman din ang kaadri guys nga nahinog nahulog ra siya gabi. Salamat gyapon sa Ginoo nga naipurutas diri sa likod kay makakaon na gihapon mi. Salamat mi sa mga kahayupan nga bisag gagmay na niyang among mga manok, pero naapagihapon mi makita nga kahayupan diri sa among likod. Mabisag ginagmay lang ni mga 5 ra ni kabuok, mga 6 ba ni or 7. Pero nakita ginamo nga makahatag siya kalipay sa amoa. Pasalamat mi sa Ginoo na naapagyapon mi mga hayop nga among gipangatiman. Si Liliana guys, gibalin na ako diri sa likod, giirog na ako kay iyang papa, naipaliton, magmotora daw siya. Gusto man siya nga matanaw siyang papa nga magrang-grang sa motor, ako siyang ipatanaw siyang amahan, nga makita siya nga magmotor iyang papa. Mula misudan karon guys sa among kusina, magpapalit ko og itlog, bulad. May nalang guys na ipamahaw. Kay kung buntag man, bahalag bulad itlog or unsa pa na diha, importante nga naay pamahaw na ako kay labi na usa ka inahan nga naay nagtutoy nga bata. Nakapalit din siya ganing nagsayo og saging guys. Pero di pa ko ganahan mo kaon, ani mo nang akong gibitay. Kaning tundan para ni Liliana. Kay may nalang niya kaon-kaono niya para maanad siya og mga prutas. Prutas ra gyud nga saging among madadali og palit guys, kay labi na nga brato ra ug dili ra pud namo mapalit kinara sa unahan. Dili kayo mi kapalit og mamahalon yung mga prutas. Labi na nga layo-layo ra pud ug budget ra pud mi sa among budget nga konsumo diri sa balay. Karon guys, naghugas ko dali-dali kay naa sa gawa si Liliana. Mula girilit ba mong mga inahan nga kung inyong anak na lingaw man magdadali tag trabaho? Dili siya mukaon guys, naghilak siya. Di siya ganahan mukaon karon kinahubang ang iyang mga ngipon, ang iyang mga lagos, nangipon na guro ni si Liliana. Ambot lang ani, di makukasabot usahay kung nangipon bagula. Kinausay timpo nga maayo ang gana sa kaon. Napoy timpo nga dili siya ganahan mukaon. Ambot lang ani, amorang uyon-uyunan kung unsa iyang gusto nga pagkaon. Nagluto na may pamahaw guys para makapamahaw na mi kay si Puport mo ato nag-eskwelahan. Nakatulog si Liliana pag kuman og tutoy na ako. Muna nakaatiman ko ni Puport pod. Pero si Puport dili ni magpaatiman guys. Mulihok na ni pero kinahanglan gyud ni mo na permit istorya niya pagpaspas. Nahinog man ang among nangga guys. So among tagana among kilid balay nga sa Ate Marvin para makakaon po siya ani kay piti mapong daghana ani guys. Dili ni matabang namo kaon. Muna nga manghatag mi sa silingan para makakaon po sila ug makashare pud ta sa ilaha. O guys, salamat kayo sa pagtan-an niyo sa among vlog. Og diri na lang taman. Daghang salamat. Bye!